Nagapod-apod og relief packs kagahapon ang opisina ni 1st Congressional District Representative Paulo Duterte alang sa mga balay nga gi-lockdown sa barangay 34-D Davao City. Moabot sa 106 ka panimalay ang apektado human nga 32 ka pamilya sa purok 3 ug 14 ka mga individual sa purok 2 ang dunay exposure sa COVID-19. Ang mga relief packs dunay napulo ka kilong bugas ug mga dilata diin mapasalamaton sab niini ang mga benepisyaryo. Ang mga balay gi-lockdown sulod sa 14 ka adlaw.